Hey, sexy lady. Wow naman! Sus, to ana po do. Ano magsuot-suot mo ito kay ingana? Sus, si kuya oy, kabalo ba ka sa mga lalaki dari misita ragkalit. Unyang mamisita, ingana day mo suoton. Yo! Oy, unsay ato? Kol, chere na kol. Mamisita ko Ay, mamisita? Ay, inaya nga, wala kuya. Naunsa nga pogi kayo Kung di mo na ato bangon hinoon nga gwapo ana. Sus, basta di ko ganag gwapo. Ay, wala man day sa drede ay milakaw to ganina ra. Mao ba kol? Sige kol, salamat kol. Ikaw ba? Katarong atong lalaki na misita Imon ingon pa jud kang wala ka. Sus kuya, oy, magbuot pag na siya. Ayo. Hala, patay na na po diya. Sus, kanay ako may hasol-hasol ani noon. Unsa man? Ay kol, pwede mamisita sa manghod kol? Ay, mamisita. Time sa ha. Mamisita na po daw. Ato bangar ko na Ikaw gana ng prumahaya, oy, papugi-pugi ka Sus, unsa may gusto nimo di ay? Kapilian po nimo bayana ka Basta, lahi akong gusto, dili ko gana na niya. Ay, dong. Ingon man siya ay ingon wala day siya. Milakaw. Sige kol, balik lang ko sunod. Ug may mamisita niyo ba? Ikaw daw matubang di ay. Ikaw mo balibad. Naunsa naman tao ni ako no tigbalibad diri noon. Kuya, oy, kareklamador pa nimo Pasalamat gani ka kay gwapa kag manghod. Perte pong hilasa Gwapa lagi pero perting pilian na. Lisod pug di ta mamili, lamion man ta. Lamion, labayon na kaldero nun diha. Ayo. Mamisita ka? Boss, abeng. Mamisita ko si manghod, boss, beng. Kuno, nanay mamisita Ikaw to bang tribi? Sa kapoy kasi balibad bang mga atik nga wala ka. Sama kaya, oy. Wajud kay pakisakua ba? Gwapa ba yung manghod? Ari usi yung gwapa be, sikaran ta karon diha ron. Ato mga Andri Kol, nagulat ng taong ko, Dre, kol. Pagulat. Ay, sorry. Stot na hindi. Wala siya balik lang ang ugma be, balik lang ang ugma. Ayun, takadayon, kol. Nakaulit ng tak ko. Suko po do. Sorry kayo. Kalas gawa, oy. Digid mo gawas, bay. Sugod saan ako papugi. Ako, manggani, wala may kuya tabanga. Unsa na lang ko, nga gwapo pa ko ninyo. Sus, ingon mo mga gwapo mo. May ramday mo bulatik. Kanay mo suot-suot ingana ba kanang 66 ni o pagpagwapa. Nung ingana man ka nga di man di ka matubang day, mapay matulog ka. Manghugas kag plato diha. Basta wala sa akong gusto. Kanang kapilian nimo ba? Matunong jud kag lalaki nga binuangan ra ka. Ayo! Sus, sa man Sus, hubog mi din. Huy! Na, samot. Ayaw jud na iya. Di ko gana ng palahubog nga lalaki. Ay, boss. May nga adlaw diha. Unsa may ato, boss? Boss, mamisita kong sumanghod, be. Hala, namisita gyud ay. Malibari dahi niya, inawala ko. Sus, ikaw ba? Puros na lang ni ako Bantay, magmaoy lagi na diri ron. Bantay lang ibundak nyo taga rin bayhana ka rin diha ba? Ay, boss. Matay, boss. Ay, wala man diri, boss. Ay, milakaw to ganina lang. Boss, patulugan lang ko na, boss, be. Huy, ginoo ko, ayaw ya. Paghilom ba ko diha? Ay, kung tulot-tudloy ba? Kabalo ko sa kong buhaton. Ay, boss. Naman lakaw ba may karon boss oy? Uy tao mabilin diri ba? Balik lang ugma boss, balik lang. Moabot na to kung manghon ugma. Ihatod dia. Mukha yun mo oy. Ay boss, balik. Oy! Tanawa ra Perting hinanok na naghagok na. Kalas ka, hubog ka. Tara. Ayaw ka. Ayo! Nganong gidalam ko nyo diri? Basta, ulat lang. Oy. Unsa may ato? Kol, mamisita akong amigos yung manghod. Kol, maulaw siya, Kol. Episode pa man, Kol, manong maulaw. Na, nanunggid dala man na, pa man natuli di ay. Uy, hala. Isot pa daw to ya? Mo gani daw no. Gidala na rin, pa na natuli. Uy, hala ya. Mauna akong gusto ya. Mauna akong ganahan. 15 episode dara. Ali, dayon. Na!